Musta cacay ako katuon to kay sik nya kuwato na itabawon bagay manang katabaho ko Pokon ko na rin na mami kasi mga kamiting kahoy na ano na okay na kayo mga kahoy berarti ini ko nagkanding Uy, chat. Oh, dari ka sa mong din day. Pwede mo patabang ka niya. Tabang ako kay wa mo gito trabaho ko. Asin bang ko rin. Pagkuhan ka may ba? Ako yung lawas ba. Eh, ingar ko rin. Punta mo na sa sa iron kay nagdagko. Oh, bang yung rin. Yan. ama dagko ram din ay mong tanong. Dagko na nga, nais. Ay saging ko na mamuna na na. Ay kita ko dire. Oh, taga-arat ka. Si Mani rin. Ay mga Manila. Yung sama ko, tama na. Wala ka makanya. Balik alam ba? Yan baru berapa dia bukan Naon. Oh, yan na yung super ko ano ba? Eh makanding banyak. Oh, lagi pun. Oro tong kaon ba? Kasi sayang ngayon. Eh, nagay na aga kay. Usa nimo. Ako yung lawas kaniya. Ano ba? May point. Trabaho nga. Basta init pa niya. Oh, di na maayo na na. Ang imo maglulo ka. Kaya mo. Kasi hindi mo aga. Magnas kasi. Trabaho mo dito tagaan na gitu siya. Kuha sila ay bago kami nyo kayo. Galap, lamok ni Pitoy. Sinasa ka na, di lamok. Pero ako masalamat yung ani-ani ka kayo. Ako yung lawat kaniya ko. Kanilaging magtrabaho tanga. Ikagtagko niya, basta di sus lawas. Di na yan, ano di. Ay, pare. Chats! Uy! Alam na, isip binuang bakit? Nagkano ba kinamatayan na ano ba? Agay! Isip binuang ba? Isip binuang lagi. Ako mo sa panong ba? Ate ako mo sa mga itong tapo. Hindi ko magayon at hindi gusto. Asap. Bakit ha? Hindi ako masubay. Hindi. Hindi ko maalala. Asap ka pa ko na eh. Dok. Alex. Pada dia dok. Ako kapatid ko. Asal asal. Ayo. Oh. Tambal mo bedre. Tambal bos. Kami ako. Gatake mo na bos ni. Gatake. Ay, dayon. Tambal mo bos kay mga gatake mo ni. Bos aw stroke ni bos kay. Ding kay. Dili. Bos dinengon siya ani bos. Kaduha gino na. Kay stroke ko na siya kausa. Anong tanda ko na. Unasam ka ng stroke. Sige ko blulo. Dali na na. Dali na. Di man tama klaro kay nga ato tas gawas kay ingat kay dire. Nak, tagay bago ang atong mga munglo. Tagay. Kay ibaw na ka. Ang ako tayong vitamins. Mo na vitamins ako. Kay ibaw na ka nak. Bos, basta dito kay dito tong balana. Ano ni tambalan mo? Gawas na tambalan mo na way problema. Kay tagal mo ng kurasyon wa dito. Kami tago diya bos. Lagi ako bahala. Padalay mo gal mo ay mo. Oh, kini way problema ni nak kini ambal ya po ni. Mao na ako itukto niya. Bos, dali bos. Kini sumpa tagi bos. Asa. Orang sudah espiritu. Dina ni espiritu ni. Ay. Dali bos. Sa.
Lulo na niya ba? Uy, mga boss. Ay, si binuang boss ay. Binuang mo na yung mga boss. Binuang ka boss? Huwag ko magbinuang. Sige boss, Okay na. talagang tambal boss. Talagang tambal boss. Balik ko na ko, balik ko. Ay, patawag na kamay boss. Ay mo pagdagal, dito na eh. Orasyon eh. Dali boss. Dali boss. Wala boss. Kaya mo na eh. Matay ni boss. Dali boss. Wah. Aray. Wala na boss. Wala na naw. Ang naw rin wala. Wala pa boss. Ana na siya. Sige lang. Luton ko na eh. Pero magsabot niya eh. Oo. May porsyon eh sa. Kung sasakyan na eh, may porsyon eh. Hindi, may problema boss. Asa di bali yan eh. Ato ha. Sige boss. Ako. Kamu to. Mana siya. Sige boss. Sige, lagi boss. Wala na eh. Daot buto eh. Buto eh. Ay! Pa, may lang Ay, gusto eh. Ini sa winter na kayo. Kamot. No. Minus. Ya bos, gimana nih mau sakit tuh say? Baik, prima kaya ako. Spesialis ako nga bularyo. Oke nih. Aku Wajar nga. Dali ra mo riyan. Operasyonan ko na. Ika sa tiil hantog sa lawasan. Sige. Sige bos. Halo ya. Di magdugay. Siyempre, spesialista ako. Kira ka? Kina. Ano ba? Nauli na ang kalawasan. Pero ang naong ko muli eh. Ang bungi pa sa akin bos. Ngayon bos. Parang naong hiwi. Ato ka ng tutuan. Ay, ay na bos. Ay, totoo na bos. Kaya mo. Oo na, Ano na hiwi bos. Hiwi man ka bos. Totoo bos. Kaya siya, mao na ang dalas na info. Ano bos? Kaya naman siya. Dili nun. Ako'y bahala. Patas na. Sige bos. Sige. Ay bos. Ano bos? Sus bos. Oh, Mama dia bos. Hindi kayo bos. white template man na. Basta, Bayangin ako bos. Sinasin ako. Bos. Napurma na. Kaya kato, ganyan ako agi ito Ano yan? Sa muna ko eh. Ay, nanti ka. Parang nasakit daw. Brad, Ano ganito ganina sa... Mama, nanti ka. Nanti ka. nasakit daw ng amnesia. Siya. Oh, amnesia. Yung pila may biro na Ako na to, gibutang anesthesia. Pila biro na to. Di ko mga dako-dako. Gamay ra. 300. 300. Oh. Oh, sakto gilay. 300. Bago to pagpula ko. Selamat ya bos. Layas na rin bos. Layas na mo. Ay mo balik. Nah, saya buat main kulako. Main na lang din. 4 ko 5 na kulako. Pero, ay, ko. Ay, kawaran. Wala ko. Mga ngayon ba? Bos, bye bos. Oo, dapat yakong ko. Okay, dili kay tawra ko ang gidawat diri basta bike kanan. Auto, plano, kabaho ko. Basta kay pangwarta man ko. Pangwarta ni sa may diferensya na. Dagan. Di mo dagan. Ano na pagkamangon? Yung tingog sad. Isang mo tingog. Ito tingog. Sa gito. Tingog. Tingog. Eh kana mo tingog na pasabot na. Dili namang. Pero di na mo tingog. Amang man to. Hindi mo lakaw. Di mo lagaw. O ato pa kamang. Ano ba ito? Dili. Hoy. Ay, tabayo ka na. Ay. Di ba?